Kasi pangalan ninyo, ma'am? Ako si Crizea. Kasi ikaw, ma'am. Si Giselle. Giselle. So, tagasa. Taga Kaswagan. So, gani ka, ma'am. Kaswagan po. Unsa yung pinaka-paborito ninyo hawiran sa lawas sa laki? Sa kuha kay kuan. Kamot. Kamot. Ikaw, ma'am. Unsa yung pinaka-paborito ni mong hawiran sa laki? Sa lawas? Liog. O sa kuan ni, ma'am? Sa kuan? Alay. Mag-agbay, manggul. Kagbay eh. Gago! So, mao gyud na inyong pinaka-paborito ng hawiran, no? Wala. Kamot gad, kamot. Kamot rin. So, So, liog ya. so boys, kabalo na mo boys ha. Unsa yung pinaka-paborito ng hawiran nilang ma'am? Kamot og liog. Unsa yung pangalan niyo, ma'am? Erica. Erika, ikaw, ma'am. Ching. Ching. Ching ching. So, nakoy pangutana. So, unsa yung pinaka-paborito ninyong hawiran sa lawas sa laki? Sa part sa lawas sa laki. Hala, ambot lang kay. Wala man siya ko kauyab sa Wala kayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kani si Madam Ching. Unsay pinakaganahan ay unsay pinaka-paborito nimo hawiran sa lawas sa laki? Like biceps. Biceps. Ano sa muscles man? Wala, para cute. Nice. Sa muscles good, sa biceps good. Oh. Og sa kuan day. Unsa? Sa lawas. Biceps good siya. Oh, biceps. Ikaw mamula yun? Wala, Jud. Wala. Maybe, hands, siguro? Hands. Oh. Si pangalan niyo, ma'am? Marlinette. Marlene. So, tagasa. Pag-lupisay na, pero nagtrabaho ko din sa iligan. Sa iligan. So, unsay pinaka-paborito nimo hawiran sa lawas sa laki? Paborito? Wala pa. Speechless siya guys. No? Mga amo, speechless yan. Baka bago kabalo. Sige. Ako ka ng isa lang yung kabuok ko. Isa lang. Oh. Kuan lang. Diri. Sa chest. Sa chest. Ganahan sa kwan. Sa chest na laki.